Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Joel, 33 anyos. May ka-live-in ug may duha ka mga anak. Punto medical kini akong suliran, pero dili gini ako. Sa ako kining igagaw nga si Mark, nga may gipamati sa pribadong party sa iyang lawas. Aron ninyo masabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Napalit ko na ang tanang isugo na ako ni Mary. Paulin ako. Ipaabot pa ito si Mary, honey, aron magluto siya. Oh. Sigaw, Mark, maning ako ikasugat. Di man yung tawhana. Nang wa pa man ni mutong nga sa among championship sa basket. Oh, mura maglisod og lakaw. Go, Mark! Musta ka? Gaw, Ano man ka? What happened? O lagi ka mo doon basket? nasakit ko gaw. Ha? Sisakit ni mo? O lagi ko mahibaw? Huwag magkapaybaw na mong imong mga kaliwat? Magka-uwaw kayo. Ha? Basta gawi, uwaw kayo kung asa ug unsang akong sakit. Ay isulti na lang gani. Kasi pala makatabang ming imong mga igagaw. Yung hungan ako ni mo gaw. Nakuyupag sa kong sampot. Mo nang wa ko'y gawas-gawas sa amo gaw kay maglisod ko sa paglakong paglingkod. Sus, sa bagod di ay. Ya, imo na lagi patambalan. Wa lagi ko kwarta gaw eh. Ay naunsa. Wala akong gingon nimo. Nga ngay na nimong i-share na mo. Ano ba ka matabangan ka na mo ba? Ibisulti ko. Unsa may buhaton ta ana? Mao ba? O lagi. Sikang luuyan ni Mark. Uy, murgig na pusan. Naglisod ito sa paglakaw. Wala siya patambala na. Nga, lagi ko na kwarta. Ay, gigatas pa na siya nga iyang anak sa... Luuya kong Mark good. Uy, suya na lang ka na ninyo og atog tambalan aron makaminos mo. Tambalan? Tambalan? Bisaya ba? Miriko? Aron dili ka ga maghuda-huda nga dako tag gastuhon. Kaya ka sa ospital, dako kita gastuhan. So ayun na una natog ato sa Bisaya. Sigaw, Joel. Salamat. Karon mo mga to sa tambalan, Joel? Oh. Pero sigurado ka tayo nga tambalan nato siya dadon? Dili ka nga makinahanglan gid siya og medical attention? Buta ko pasabot pa kinahanglan sa doktor gid ba? Oh. Dito na to dadon. Di masab ka siya musugot nga magpa-doktor. Kay magkunahuna man siya nga wa siya kwartang ikabayad. Maong duol na lang mo og mananambal. Kay may mga mananambal man jud nga makatiming sa pagpanambal, di ba? Wala nahibaw naman kung unsay isultis mananambal ko. Kung unsay ang itagna. Lagmit. Maingon gito nga ipadautan ug dili mo nato si ikaw Mark. Unya dayon, yamyaman, tuthuan. Wa pagi klarong tambal ba nga idapat. Oh, kung daghan mo kwarta hala, adto mog doktor. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Bisag unsaon ako og kumbinser si Gaw Mark nga magpa-doktor mi, dili gid siya. Kay maghuna-huna siya sa posibleng gastuhon sa hospital. Mao nga gidayon gid namog adto sa tambalan dito mi moduol. Og unya, Uy, kasa ka man og dili ingon nato do. Ha? daman pa ko.
sige sulti mo do. Wa yo eh. Unya, unsa may buhaton na mo ana? Yo, Pangayog pasaylo si mong nasadaan do. Alas 6 gabi ka mangayog pasaylo. Ni dayong tikyop sa ngit-ngit. Ha? kumusta na ka si Gaumar karon? Nakatrabaho na ba ka taon? Nagkatrabaho naman siguro. Kaya ako man itong nakitaan nga nag-drive siyang motor nga nag-uniform. Oh, maayo hinuon di ay. Kay murag pila na ba ya taon ka adlaw nga absent sa iyang trabaho? O murag 2 ka semana manggani siguro kapin nga naka-absent? May na siguro kay murag may trabaho naman lagi ito. O maayo hinuon? Ingnan bitaw kang usahay maka-timing sab ng mga mananambal nga Bisaya. Makaayo ra. Naagi hapon gaw eh. Oh, abi na kog naayo na ka. Kay nitrabaho naman kuno ka. Makadaya naman ko sa akong motor gaw kay gibuto naman ang akong hubagaw. Nibuto na di ay? Gibuto na gaw. Daghan na gid gawas nga nana gaw. Maorong naminusan gamay ang sakit. Pero naagi hapon ang samad sa hubaw gaw nga nibuto. Oh, mo ba? Ya, nahunara na nanay mo. Ay kaligo ra gaw eh. Pero bisan og nibuto na gaw. Sakit man gud gihapon. Kung magkwarta lagi unya ko gaw, iadto ko ni doktor. Wala, sige. Inala niya ko kano sa kamaadtog doktor. Kay may gamay man kong tabang. Ubanan ta ka. Misugot si Mark nga magpa-check up siya. Oo. Akong gipugos oy nga magpa-check up gyud mi. Tagay niya ko kwarta ha. Aron maikatabang ko. Kay murag wag itaw na kwarta si Gaumar. Kay pila gud ka adlaw nga naka-absent. Nya, kano sa man mo magpa-check up? Kinahanglan yun nato ning operahan. Dok, Kinahanglan yung operahan do? Ngano man? Taas tuog pasabot ang doktor ngano nga kinahanglan yung operahan ang akong igagaw. Apan wa na mosugot si Gaumar nga magpa-opera. Kay gawas nga apiki sa kwarta, maapektahan sab kuno ang iyang trabaho kay naka-absent na siya og 16 ka adlaw. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Unsa man kada matanga sa hubag ang hubag sa sampot sa akong igagaw? Nga nakabuto naman unta ni apan nganong ingon ang doktor nga kinahanglan pa nga operahan? Ikaduhang pangutana. Wala ba magpa-opera ang akong igagaw kay apiki sa laging taon og kwarta o maapektaran ang iyang trabaho? Unsa mahitabo niya kung dili gid siya magpa-opera? Ikatulong pangutana. Lisod kay kung mutuoan ang ingon nila nga nakasa og dili ingon nato. Pero tinuod ba gud nang ingon ana? Kay sa pagpatambal gud sa Bisaya sa ko igagaw, mibuto masab ang iyang hubag. Ikaapat nga pangutana. Naka-absent og 16 ka adlaw ang ako igagaw sa iyang trabaho. Dili man mo pirma ang doktor sa iyang sickness form kay wa kuno magpa-opera. Ingon ana ba gid na? Ikalima og katapusan. Asa man mi moduol aron nga mapirmahan ang sickness form sa akong igagaw. Kay ang uban lagi mga doktor mo pirma raman bisan wa magpa-opera. Naa ba siya makuha nga sickness benefit sa SSS? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini nga akong suliran, Joel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran.
Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako sa psychiatrist, saka mga drug-related nga mga problema. Katong sige pagyapog hitip kay syabo, hunong na taon mo dong. Kay usa man ako ka drug addiction specialist, usa ko ka practicing mga lagi na psychiatrist ug drug addiction specialist, consultant ko sa mga hospital sa Sugbo ug mga drug rehab centers. No, kay balog ko aning problema unsa ang epekto aning naay drug addict sa pamilya kung bidang luuyas mga ginikanan. Daghang pamaagi kasi kaning pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writer's page o diba sa atong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Just be yourself. There is no one better. So namungutan na nga Dr. Obra o pananglitan ipakatao kag usab nga dako ka usab tagaan kag sikansan sa Ginoo. Kinsa may imong gusto nga imong sundon nga kinabuhi. Ang akong tubagan na Dr. Rene Obra ra gihapon. Nga di ka ganahan ni Vladimir Putin. Di ka ganahan mapareha ni Joe Biden. Adi ko ay labad sa una. Dr. Rene Obra ra gihapon akong gusto. Tagaan kong sikansan sa Ginoo nga matao kog usab. Nga naman, happy mo ko biya nga Dr. Rene Obra. Nga naman ito mo pili mo kong mga nga maglabad na itong ulo. Nga, Dr. Obra, kasi mo ka, pobre ka, dato. Tingko dato ko. Nga naman, ang definition mo ko sa dato, kanang kontento ka kung sa'yo naani mo, dato ka. Pero bisang taghanan ka kang millions, billions, na di ka po ka kontento, pobre ka. Not samtan kayo anak. So kato mga dagang kwarta diya, nasige lang gyapon. Lagi na, mga illegal lang uban, kay gusto pang mapunan, pobre pa gyapon mo ba? Pero kata igo-igo lang, happy na kung sa may gihatag sa Ginoo nila, mo na yung mga dato ng mga tao. O, moingon tingnan ko, dato na ko, kay kumpinto naman lang ko, na? O, kumpinto ko na kung sakyanan nga, hapit ng 20 katuig kang... Running condition pa man yapon. So, balik ko na ko, para maklaro ta din ang definition sa dato, kanang tao nga kumpinto kung sa may naan niya. Mo na yung mga dato. So, ang ato magtatampo ko na dawa si... Kinsa ba itong nabati na siguro? Si Joel, 35 years old, na siya ka-live-in partner, sa nabati na lugar, na siya 2 ka-anak, taga Tabunok, Talisay City, Cebu. Pero dilig ni problema ni Joel. Problema ni sa iyang igagaw nga si Mark. Mark yung problema. Kaya naay problema si Mark sa iyang private parts, na? Ang mga private parts ni Mark yung mga problema. Ako rin pa rin kamutan, musta naman dahil si Roger Aligarbes sa Talisay, mga Husayan family, mga Emphasis family, musta naman itong saging na, nabay, guwang niya kay mga hapit ko, nabay, tayo mga saging, pipila kapunuan niya sa Talisay, bisig na iguwang na, hapitan, pagkakaon sa saging taon, nagikan niya sa atong gamay nga, gitanong-tanong dia. Balik ko na ko great ning mga taga Lower si Batang Purok Waling-Waling Pagadian City. Request si magining Dodong Mindig diya sa Sugbo. 30 katuig na ko siya ako ulit sa Pagadian. Kubida, si Tubay ko ng Pagadian kay dugay kay kog Mulabi, no? Musta naman dahil mga Mindig family, mga igsuon ni Dodong si Leticia, si Susan ug si Gloria. Si Catherine Libre Tungson family, Planco family da sa Ilongos, Liti og mga taga Argao, musta naman, mga taga Liluan Cebu, taga Macrohon, si Chichi Agan, Iris Lopez, nga taga Dapa, Siargao, Marajao Carajao, mga taga Puktoy, kumusta man taga Puktoy, Mundaya family, musta naman mo diya? Parinaot nga, wanay bagyo na sa inyo sa Surigao. Alright, so mga taga Davao, no? Daghan tayo mga suking tigpamilya. Sultan Kudarat, Glan Sarangani, South Cotabato, the whole of Mindanao, and all over the world, no? Ayong pagpaminaw. So, taga-kuan ni si Tabunok Talisay, may mahintugod di siya gagaw. Unang pangutana ni Joel, unsa man ka ay ng matangas hubag ang
ang hubag sa sampot sa akong igagaw nga nakabuto naman unta ni apan nganong ingon ang doktor nga kinahanglan pa mang operahan. Daghan mga klase nga mga hubag, no? Ay mga tumor, na cyst, depende na sa clinical judgment sa inyong attending doctor da sa talisay ni Joel, no? Kay kanang daghan man klase sa hubag, no? Na ang suod sa hubag murag nana, abscess ba nga kung dili ni siya matilok, madani sa ang kagaw mada sa dugo sa pagsirkular sa tibok parte sa lawas, masakit o mamatay ang tao pinagi sa kanang gitawag na septicemia, ha? Or infection sa dugo, na nagagay sa dugo. Naapoy mga hubag ng mga tumor nga murag unod-unod ang sod, na tawag ito anig benign, naapoy malignant. Depende sa pag inunta diagnose sa inyong attending doctor based on the result of the biopsy. So, daghang mga hinungdan nga nung naamay mga hubag-hubag. Dili lang sa sampot, kundi sa all over the body. So, may mga hinungdan. Tungkol kay na infection, ay tumor, ay nabarit parasite, ha? Yung mga skin parasite nga bukuan dia sa atong lawas nya injured ka, ha? Oh, nakuama ka, naabay na dislocate, naabay na fracture, naabay na bunog dia ang napita sa imong lawas. Mao na yung mga inungdan nganong naamay mga hubag-hubag. So, daghan kayong mga matumbok na to. Napay gitawag na to og kanang problema sa although di ani sa pikas, no? Sa mga lalaki, I do not know kung pila edad ning mark gagaw nimo, Joel. Mga lalaki as we grow older, expected na nga naay problema sa prostate gland, no? Yung prostate gland na sa atong pelvic area, kung naay problema, mo pressure po ni sa atong urinary bladder. So apektado sa atong pag-ihi, including epektado sexual activities, ma-affected, ha? Kung na problema sa napauban nga na ay problema sa iyang rectum, ha? Sa iyang rectum area. Nga mo naman ang irihada sa sampot, no? So doon na dia sa anus. So mauna ang mga hinungdan, daghan kayo. Magkakuha ni siya bowel movement, lower abdominal pain. So mauna ang mga doktor maingon nga aton na lang ning operahan kay basta pa pag nakabuto na no pag matilok ang sa may gustong kuhaon das doktor ato lang pong honor ato lang sang isalig ang pagtambal sa attending doctor sa imong igagaw kung sa iyang desisyon. Kadang pangutana wala ra ba magpa-opera ang akong igagaw kay apiki sa lagi sa kwarta og apiktaran ang iyang trabaho. Unsa may tabo kung dili gyud siya magkoopera. Kung dili gyud siya magkoopera, depending on the clinical judgment, diagnosis sa iyang attending doctor, posible magkagrabe labi nagwa sa giinom nga antibiotic, no? Kung ingon ang doktor kinahanglan operahan, I believe external hemorrhoid. Usa na ang dapita, no? Kung ingon nga naman ay Galyaris Hospital dia sa taga Talisay naman ito. Doktora sa ng South of Cebu, no, Medical Center. Naada mga daghang mga surgeon dia. Magulang po dito ko. Di may gihapit dito. Si Pahardo, no? Among gihapit. Dili si Jumar Pahardo, ha? Dili basketball player, another Pahardo nga taga Pinamungahan. Among gihapit diha kay Mituyo. Daghan kay pasyente diha sa South of Cebu Medical Center, no? Government owned man na siya, so pwede ka mo doon dito. Ino lang yung social worker. Huwag may budget, ma'am. Tabangin kaya ma'am na ituyo. Ma'am na katuyuan ng mga social worker mutabang sa mga wagi budget, no? Submit na lang po operation pero may problema. Mapiktuhan na imong trabaho. Damo mapiktuhan na imong trabaho, magagrabe ng imong sakit, Mark, ha? Katulong pangutana, lisod kaayo mo tuoan ang ingon nga nakasala og dili ingon nato. Pero tinuod ba yun ang ingon nga human atong pagtambal sa Binisaya, nibuto man ang ayang hubag. Sa kung inaingon, medical doctor ko, kung basihan, medical explanation ng mga different diseases sa tao. Kami ni Father Cui, Reynaldo Cui, pag wala may nag-lecture dito sa Alegria about mga exorcism, deliverance, common psychiatric disorders, diha po yung mga spiritual explanation diha, no? So, ingon, mutuo ba ka Dr. Obra og bad spirit? Kung ako, musimba ko,
muampo ko, ludi ko kay ko reliyoso ko kay pagkatao, pero mo simba ko. So therefore, mutuo ko good spirit. So kung mutuo ko good spirit, it goes without saying, again, akong balikon, nga mutuo sa kong bad spirit. Na kay may ingon ana. So magampo lang tayo. Mo surface o mo prevail ang good kaysa bad spirits, na? Ikatulong pangutana, lisod kaayo kung mutuo ang ingon aning nakasala og dili ingon nato. Ano man din, no? Ikaw pat ka pangutana, absent og 16 days ang akong igagaw sa iyang trabaho. Dili man mo pirma ang doktor sa iyang sickness form kay wala man kuno mo pira. Ingon ba din niya na? Ano magdili sa dok? Ano di man yung pirmahan dok? Kasi may nga ng doktora ba atong kasi ako ng estudyante ng doktora. Just talisay ninyo, no? Uning pirmahan na ko na unsay suwat kay rather unsay nahitabo sa inyong pag-treat sa pasyente, ha? Bisag against medical advice ni siya pero na mo gamitan god. Okay, mahal lang na may nimo gimulan ng pirmahan. This is to certify the vaccine and examine Mark sa apelyido ni Mark was been absent for 16 days because of infection, tumor infection. Whatever legal purpose, this may serve him best. Ano simple naman kaya na. Kinalampag iyo pa ng solisyon doktor, ha? Kaya mahal lang nga. Ikaw pat, nga ikalima nga pangutana. Ikalima nga pala, asa may mo dool, or mapirma ng sickness form sa akong igagaw. Ay kung ba lagi mga doktor mo pirma naman wala magpa-opera. Man lagi siya makuha na sickness benefit sa SSS, no? So, bisag wala ka maka-opera, nagabukay makuha nga sickness benefit claim kung ma-proven nga ang imong pagka-absent due to medical problem, ha? Dili man tanang diagnosis sa doktor kinahanglan operasyon, ha? Na may mga sakit sa tao nga way opera-opera. Akong practice sa psychiatry mo ko opera-opera. Although na itong general practitioner pa ko dito sa Tacloban, dito sa Zamboanga, na mga lugarahan kong natuan, mga pasyente na ko nga will underwent operation. Pero daghang mga sakit sa tao nga may kinahanglan ng opera, ha? Ayuhan lang pong istorya, basin po nung may pagka-provocative po tingal yung inyong pag-request sa Dr. Juan Joel ni Mark. Ay, kanang mellow down po ng atong busis, kay kita may naituyo. Di kay murag arugante po kayo tamong ngayo og medical certificate. Ay, dool mo og kanang isa man ang doktora, doola ngayang basanglitan na under ni sa Department of Surgery. Kuha man mo musulting sa ospitala. Under mo sa Department of Surgery, ang iyong dito ang ilang training officer o ang ilang department head. O di pero mo dool ka sa ilang hipis hospital. O na nga among problema, Dok. O dili lang yan po mo pirma, i-text ko kaya ako naisilbiya sa arimen ng mga doktora na dili mo hatag medical certificate. Ayun lang disura ng mga pasyente. Kay mga manay atong gipanumpaan, no? Tabangan na to, including those who was less in life, mga underprivileged brothers and sisters na to nga wagin in tao'y inuntaments nga maka-continue to support themselves because of many constraints usan ni anak pinansyal. Alright, sinat-nasabtan ko ni mo, Joel, ang problema sa imong igagaw nga si Mark. Government hospital, balikon ako, kisay nga na nga doktor nga dili mo pirma sa medical certificate, kaya wa mong pa-opera. Dili siya mo certify nga wa magpa-opera. Certify siya, nakita niya ng pasyente. May ang diagnosis. Suggest for operation but refuse for operation for some reasons. Okay? So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Inawat nga natin na putlong pagtulunan ko ng lawa. To sa libuan, millions, kinaminaw na to sa atong programa sa Ramen. Thank you very much. Makununayin nung sunod, pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN, taas kay tag-rating sa atong lugar. Number 1 ng DYHP, ang RMN, din sa Subo, I do believe the whole of Visayas and Mindanao. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat, hasta la vista. Bye-bye! Mga higala, Recorded by X Thunder Gaming.